sakit, pait nga masinati sa tao, kanang naglaom ka, nagtuo ka ng imong mga suod kaila nga mga tao, makasabot kanimo. Kung dili sila makasabot, kinsa pa man ang mga tao nga imong saligan nga mo sabot kanimo, wala na, no? Nagsalig ka sa imong mga kaila, sa imong mga suod nga mga tao. Kini ang gibati ni Kristo, nagalaom siya nga ngayang mga tinun-an ay mga apostoles makasabot kaniya, makasabot sa iyang misyon tahas na kalibutan, sa iyang pag sulti kanila nga kinahanglan ang anak sa tao magantos pagapatyon apan sa tulo ka adlaw mabanhaw. Kini nga pagpaila ni Kristo sa iyang kaugalingon nga Mesiyas ang wala masabti o dili madawat sa mga apostoles. Sa mga pulong ni San Marcos karon nagkalayon siya, wala sila makasabot puloon sa kahulugan sa giingon niya, apan nahadlok silang mangutana. Anaa nagpatigbabaw kanang pagbati sa kahadlok. Sa miaging Domingo mga igsuon, the Confession of St. Peter, na ang iyang insakto nga pag-ila kinsa si Kristo gipadayag niya o ang magpakamatay nga Mesiyas ang dili o wala masabti ni San Pedro nga misupak siya niini. Unsay gitawag ni Kristo kang Pedro? Satanas, no? Pahawa Satanas, nagbabag ka sa plano kabuton sa Dios. Ang imong huna sa tao, dili iya sa Dios. Nagpadayon karong Domingguha mga igsuon ang pagpaila ni Kristo siyang kaugalingon o mao gihapon no kanang private na nga paagi ang pagsulti ni Kristo ngadto kanila sunod sa kapanimalay. Nagpadayon nga nagpaila siyang kaugalingon, apan wala gihapon makasabot ang mga apostoles. Nganong wala sila makasabot? Kay naglalis sila, kinsa man ang dako, kinsa ang labaw kanila, no? May imagine nato mga igsuon, anaa kanang inyong giila nga Ginoo Mesiyas nagsulti, nagtudlo nga kinahanglan sa magantos, magpakamatay, unya ang naminaw kaniya naglalis, kinsa ang labaw kanila, kinsa ang dako kanila. Unsa ang pagabation ining Ginoo nga ini maong kahimtang naglalis ang mga tinun-an. Mga nining kahimtanga mga igsuon gigamit ni Kristo nga kahigayunan sa pagtudlo kinsa man ang labaw, kinsa ang ilhon nga dako diha sa pundok. No dinhi mga igsuon, itong tanaw na ito nga, dili baya gayod sayop, dili baya sala kanang mangandoy kita, no? Normal nga pagabation sa tao nga naay pangandoy makatabang sa atong mga paningkamot nga mangandoy kita. Apan karon nagtudlo ang atong Ginoo sa mangandoy, nag-ambisyon sa taas, dako nga posisyon, kinahanglan nga mosunod
sa akong pamaagi. Unsa ang pamaagi ang itudlo ni Kristo? Kinahanglan nga magpaubos sa kaugalingon, mag-alagad sa tanan. No? Kana ang gilatad ni Kristo nga pamaagi nga sa makausapa, sukwahi, no? Contradiction unsa man ang ginapraktis sa kalibutan, unsa ginapraktis sa kadaghanan nga mga tao. No, karon na mga igsoon, consistent kaayo si Kristo nga nagatudlo unsa ka mapahiubsanon, unsa ka importante ang hiya sa pagka mapahiubsanon, ang pagpaubos sa kaugalingon. No, tungod kay mao man iyang kinabuhi, no, kinabuhi ni Kristo sa iyang pagkaginoo, usa ka dako kaayo nga paagi sa pagpaubos nga nahimo siyang tao. No, nakig-uban sa tao, nakig-uban sa mga makasala. Dako kay kini nga act of humility diha kang Kristo. Mga kini ang paagi nga buot niyang masunod sa mo claim nga iyang mga magtutuo. Ilabi na kung mingon kita, naglaban kita kang Kristo, naglaban kita sa simbahan, kini man nga paagi ang atong pagasundon. Gipaklaro ni Kristo, usa ka gawin lang ato sa mga tinun-an, mingon siya nga, nasayod kamo, ang mga tao, naghari karon. No? Usang paagi sa paghari, daghan butang, bahandi, gahom, ato ni Kristo, apan, dili kini mao ang iyaha sa Dios. Busa mga igsuon, usa ka maayo kaayo nga mensahe alang kanato karon Domingguha ang gitanyag ni Kristo. Tanan kita giinbitar sa Ginoo nga makasulod, no, makadayon gayod na lang iyang gihulagway nga gingharian sa Dios. Wala laing paagi no mato ni Kristo aron nga ang usa ka tawo makasulod dinhi, mato niya ang pagsunod kanako, pagsunod kang Kristo mismo, kay iyang gipailang kaugalingon, ako ang dalan, no? Walay makaadto samahan kundi mo agi kanako. Mga igsoon kinaingon, mas maayo kaayo ang offer sa kalibutan. Mas maanindot kaayo, attractive kaayo ang mga pamaagi sa kalibutan. Sipot, hagipot ang pamaagi sa Dios. Apan, kinahanglan nga mosunod kita nini hagipot nga pamaagi sa Dios, kay mao na kining dalana ang makatud kanato nganha sa gingharian sa Dios nga sangyaw ni Kristo nga buot niya maangkon natong tanan nga iya mga magtutuo. No dinhi kita malandong sa atong kaugalingon mga igsuon. Sa daghan kaayo nga mga pamaagi gitudlo ang kang Kristo ang ilho nato na ilahan nga lisod. Apan sa kalisod niini atong pagasundon tungod kay lagi kini lamang ang makatud nato nga sa kaluwasan nga atong gitinguha, atong gipangandoy. Kung buot kita nga ilhon ngayang tinuod nga mga magtutuo, ilhon kita nga mga labaw dako sa iyang gingharian, puy-an nato, buhato nato magsuon ang mga pamaagi sa Dios. Mahimo ni mga igsuon, no, makabot ni nato nga mga tao dili sa atong kaugalingon nga kaalam, dili sa atong kaugalingon nga kakayahan, dili sa atong kaugalingon nga katakos, kundi pinaagi sa panalangin, pinaagi sa
grasya sa Dios. Atong pamalandungon kini mga igsuon.